sa tanan, mao ni guys, kini guys sa inyo ng kastan, mao ni amo ang kampana o kini guys mao ni among simbahan. So guys, nakita naman ninyo, mao ni among simbahan sa San Francis de Assisi. Francis de Assisi Church, guys. Mao ni among simbahan sa muang Catholic Church, guys. Nga diri ako guys nangalagad, guys. Diri ako nangalagad bilang katekista, bilang choir. O guys, mao ni amo ang simbahan. O kini guys, nakita niyo may cross, guys. Mao ni among landscape. Dinhi mi magsuruyan sa panahon nga mag-practice mi kanta para sa i-prepare namo ang among kanta sa among choir. Dinhi mi magtambay ning landscape. So niini guys, dinhi mi magtambay. So guys, una-una ako nagpasalamat kaninyong tanan sa tanan-tanan nga mitan-aw sa akong mga videos, sa tanan nga nagpapalo kanako o sa tanan nga nag-share kanako o nag-like kanako. Daghang kayong salamat o salamat sa paulit-ulit nyo sa pagtanaw sa akong mga video. Sinaot nga padayon kamo nga nagatanaw sa akong mga video, sige gabay pa nga abangan nyo kanunay akong mga vlog, guys. So guys, ako nga napangayo kaninyo nga hinaot nga padayon kamo nga baga-suporta kanako. Kay ang Ginoo ray mo balos kaninyo, guys. So sayod kamo da, guys, nga nagkinahanglan ko sa inyong suporta, guys, sa inyong panabang. And God bless sa lahat nga nagsuporta kanako. Ug subong man nagapasalamat usab ako sa tanan nga naghatag kanako og mga star. Salamat kayo kaninyo nga padayon nga daghan kayo salamat sa nagsuporta kanako. Salamat gyud sa tanan. Daghan kaayo nga mga kahigayunan nga ako napakya sa akong pag-reels tungod sa inyong pagsuporta kanako. Nakigbisog ako nga mobalik sa reels, kaya ako anak kining gipaninghuaan nga maabot ang panahon nga makapasar ako sa mga challenge. Kaloy-an ra unta sa Ginoo sa suporta. Kaloy-an sa Ginoo nga kitang tanan nga aninguha nga ma-monetize. Hinaot nga God bless nga hatag na sa Ginoo nato sa panabang ni Boss Mita. So God bless sa tanan. Ang gabay pa nga kaloy-an kita sa tanan, sa kaloyan kita sa Dios, nga hatagan kita kanunay isang kalagsik sa lawas, nga padayon kita nga vlog para sa kalambuan sa atong mga reels, sa atong mga pagpaninguha uban sa atong pamilya. So guys, daghang kayong salamat. So guys, kini mga video guys, naara gini sa garden ni